Hello everyone, so na napunta diri karon sa ato ang garden kay mag-harvest ta og karabansos. Karabansos din siya nga utan mga maninay. So ato siyang harbison kay ato isagol sa atong basoy nga sabaw. Naray basoy nga malad ay jay. So ato siyang pang-harbison mga maninay kay murag harbisono na gid siya oh. So lami di kini siya isagol nimo sa basoy. Tamis kay ni siya. So buyag atong karabansos mga maninay dagan kayo ang iyahang mga bulaklak. I hope unta ang magdaghan pa ni ang iyahang mga bunga kay aron daghan pa ta ma-harvest. Di ara kayo pag ani diri sa imong silingan kamaritis ba nimo? Nara imong kampatanan diha. So daghan ni bunga dani siya mga maninay. Ato ning pangwaon kay para dili ni siya maguwang kay maguwang unya niya. So nara yung mga unod o daghan yung mga unod. Ato siya pangwaon tanan ganani mga bata ani og kaon. So nagkuan man ko didto, naglawoy man ko. Naglawoy ko dito mga maninay. So ako ni siyang ibutang didto para makahigop ang mga bata sa sabaw. So mo din tanan atong nakuha sa atong karabansos na gulay. O daghan na siya, so pwede na ni siya isagol na to sa atong sabaw. O karon atong dugangan to sa kamunggay mga maninay para lami ang atong sabaw for today's video. Diri na ko nanguha sa garden dani do sa among balay mga maninay. Wala ni ko nagadto dito sa among garden dito sa ibabaw. So dani ra tanang ayom-ayom sa utan dani sa dol sa atong balay. O daghan kay taga-munggay diri. Libre na ang atong sudan karon sa paniudto. Magahigop na ang mga bata sa sabaw gikan sa eskwelahan. So tara, nanatay karabansos, nanatay kamunggais. Unya kanida ang atong karabansos ug ang atong kamunggais. So ato ra dining magikon mga maninay kay murag nanatay magic karong panahon na charis. So 1 2 3 go. Ini ang atong isagol karon sa atong sabaw mga maninay no. So natay miswa. Atong ibutangan sa isa ka putos na miswa. Miswa dalaga nga inchik. So muna din ang atong sabaw. Ang subak na nato sa atong sabaw is ulo sa lechon. Ulo sa lechon or tanglad. Ulo din sa bulad mga maninay. So muna din atong subak sa atong lawoy for today's video. Ulo din sa bulad na pinirituhan ako nga wala na mo nakaon. So ato na ilunod ang atong gulay. Ana ra sa mga maninay maglawoy. Panglunod tara na tanan para usara. Parira na sila maluto. Muna din ang atong sabaw nga atong naluto mga maninay. So kuya kayong subak ani sa atong sabaw kay ulo ni siya sa lechon mga maninay. Pero ulo ra dito sa bulad. And then nadantay bula-bula diri nga isa ka buok nga sobrang tuig na sa pamahaw, then nadantay itlog nga giprito din atong bahaw. So ready na magkaon ang atong estudyante charis. So lamig kay atong sabaw mga maninay oh. Tamis kay ang atong lawoy nga with miswa, with dalaga nga inchik. Manyudto ta mga maninay, sumuna din ni atong sabaw nga lawoy nga with ulo sa bulad ang atong kuan. Magigop tag sabaw. Tamis kay ni sabaw sa atong lawoy nga with karabansos ug miswa ug kamunggay. So mga unami. So ingani ra day ang sikreto sa karabansos natong isaw sa atong lawoy. Isaw-saw ra siya sa suka dayon. Kamis kayo. Lamig ang karabansos mga maninay. Ano na? Buaya. Buaya. Lamig ang sabaw sa atong lawoy. So mga una day mi si Lia day wa pa nakauli so si Sherin pa ang naa diri sa amuan naguna din na siya uli. Si Lia ug si Mikmik wala pa. Maguna na mi kaon kay si Dongski karon mo duty pa na siya. Thank you for watching. Babush. Bye.